Wala naging pinagagawas ang mga Tinood. Tingnan bitaw. Hi guys, medyo buntag ni yung tanan dyan, naluto na kang dinang guys dia. Duha ni kakaldero amo ang gidingagan, kaning rice cooker gamay o rice cooker nga dako, kaya karing isa, bugas mais man ni. Na, kay bugas mais man nila ang gusto, dyan ka kuha malagi ko na anad ka ng bugas mais guys, kay humay majus buhol. Mo nang nagdingag pud mig bugas sumay. Dyan guys, namalit ramig sidan, may pansit, may ginisang batong, dyan naprito kong kanang naitaong. Diyan ay bola-bola, jautan nga Bisaya, sada ni mama. Diyan guys, naginit ko kana na tubig, kaya basig ganan sila manginom og kan ba kape, wala may soda ka ng thermos. Hey guys, majung buntag ninyong tanan guys, sumanamig pamahaw. Garon, manguhit ko na may dari kuan, kapajas, na may kapajas dari sa kabuk punuan. Pero Bisaya siya nga pagka kapajas, nitirak raman na diha, dyan na sa tubang, bisa pwede rabi sa kinsay mo. Kuha. Unang nilibod dia, oy. Tulo na kabuka, kunang katungod man ito kapaya sa lungsod na gagmay. Ako mong kunang gilibod dia. Ikaw lagi naglibod, jadi man mong juta. Ay, ako man naglibod ako. It's mine. Tara. Hello, yan ang kunin mo kunin mo yung juta. Hala, di nangawat o kapajas. Alas mingkoy, magkapila-pili po kaming koy. Sa bantana. Tidak call bagay. Ako'y magkuhit, di ikaw mga magkuhan. Hinahino ko kanina, hinahino ko itong nakawam. Ay, kung na po kayo mahaplusa, ginana ka na mo. Hawanan man ya. Ayaw, sa karay. Ako'y magkuhit, ikaw magsao. Sige, dili pa doon nga. Kabla ka mo, di tayo giring yung takarig. Marion. Makamaw, nagsinggo ako pa iluwang ko noon. Ayaw kayo masama. Oh. Oh. Yan, masik. Di, aghinog ni. Aghinog. Gamaya ko. Ano yung mga katsara? Uy, ko bukol ko na. Ayaw, kalita, ay kalita. Tara. Isa, hey. Hi guys, nakakuha na may kuhan guys, kapajas. Nandiyahan na siyang tortahon. Shout out niya Ate Beng, dagi mo sanay nate. Ngayon nata, ganang gisuot. Siksik kay glikod na. Minyo balik. Maminyan ako na kung balik, te. Naingas giyan. Sa mga sanina nga gipangatag. Ara man kadaka di man makamkam. Mas mama na rin, mas mama. Gustong-gustong CR. Ma! Oh, di na abig ning layas makama, tigali warusan. Nasa na grant. Mun pa siya. Mun pa siya dito diyan po sa gabi wa ko na siya katsuway panguyab. Uy, di ang kwan ba yan? Alam! Adyo ko pa dungog ah. Kano siya. Ang ako namang gisid po sa gabi kay kwan man to. Kanang Adyo ko i-comment si mama. Eh ma, bisag pustani pa tayo magpalayas o madawag ka magpalayas ako. Adyo ko pa dungog ang ingato. Wa man. Makumit mong gadyo ko basta. Comment daw, ipag-shade doy. After 1 minute, comment din si mama o big klaro. Dire sa kuno namin pumunta na la. Unsa kuno yung pinakalami sa tibok kalibutan? Dami? Oh. Pagkaon. Pinakalami. Yung ano na. Pinakalami ba na? Pinakalami. Pinakalami. Oh. Pinakalimutan. Ang paminyo. Bilami. Lami. Kung maayo. Kung dili. Gubak. Temi. Kita magod mo sa Facebook na kasi Oh, yeah, tigulang bagay interview na siya. Laon sa pinakalami tibok kalibutan eh. Tigulang puti. Ang utin naman na ginang. Wala mabuang. Wala mabuang eh. Isa na yung kuanan guys, bangburon. Luya na yung banggod pa
kay nawot na man na imong isa ka buhok, wala lagi nakita. Pero usap din ako. Diyan ka rin lagi daghan lagi oh, tanaw isa ka buhok ko. Kamag imong isa ka buhok be. Kumkuma. May lagi dami na lang tayo, mga tayubong mga to. Kanang tayo bungge ko ana, kun start. Kasi man yung muri na tag 400 ka ginig. Adla! Tanaw yung Rina, oh! Rina! 400! Uy, di nang nangutan na sa mga kung pwede ba uyabong. No? Mga uyab pa, tuon pa. Hindi. Sisi day manguyab nimo. Oh, anak mo isakto karong panahon na, di ikaw mo yung Di jud. pagkaisog. Ikaw jud mo imong mangmursige dito og panguyab di kay babae. Kapulan ba ako madili ko mga kasuplato? Ha? Oh, dawa? Di, lagi Di mo. jud. Adyo jud na nga ikaw ang panguyaban sa bagay. Ikaw jud mo'y maghago. O gusto nimo babae mo jud ang haguan antud maimo. Kinahanglan ikaw jud mo'y maghago. Diyag baji. Nawa. Luoy ka. Inagkamo na yung maguyab-uyab. Pagkatong baji, manguyab patuglain. Siyempre ka mo sila manguyab og laki. Hindi mo maguyab mo. Sa kinsa ra to ijang panguyab. Chat-chat talaga. Tagalog lagi to. Dali. Ha? Bulo ka sa tulang. Papa. Patanaw ko sa picture. Ang gibla. Ano yung gibla? Ko ganing gibla. Ano yung gibla? Liwar. Ano yung mga gibla? Pwede man din mo gibla. Pero yung gihapon mo, di na nimo. Ano mo? Kabo ka. Peaceful kaya kung kinabuhi madin ko. Ano papagyaw sa sobrang niyang pagkatras mo, indag siya na ho. Di siya makaistorya. Agang number mo diyang gitawat dito, ipahagi niya text me. Kitingon. Para mapansin. Ya, uda. Yay. Ya. Bakit na ho, sobrang naputungin mo. Ano ko ba man? Pwede rin magod kami. Ingan na. Hi, Jean. Ako si Don Crush John. ba ko ni mo? Na-crush ba ko ni mo? Pwede nga, ulaw kayo. Bakit kayo na? At least nagpakatuto ko ka. Hindi pwede na na. Gabuyab na di ko to. Okay lang muna maguyap-uyap. Inspirasyon si mong pag-eskwela. Yun, Parang ganado kang eskwela, di lang ni mo. Di sa suod. Di lamang kamulag pa sa limitasyon. Kinanglan na di limitasyon. Kaya mag-eskwela pa mag kung sa'yo pinakalami. Ngay mo ang naranasan si mo ang tinatibok. Kinabuhi nga nag-edad ka karoon og 38. Ay, kutub sabi. Ay, ko sabi. Ay, ko pong sabi. Ako na sa doon. Ay, ko na sa pong saman. Ay, sa lagi. Ay, sa ba? Tabagas ako. Ha? Adyo Panginoon, tabagas ako. Nanamayan mo kung lagi ka pagsun. Eh, kay, Di ba ka na pagsun? bawal mo guna dito. Ako sa... Ang paglabas ang suwag, ang pagkatanon, anong may nang di sa kaluoy. Hindi man mayo ng kalawin nila. Asa lagi nagsimula ang paglab? Malab. Ang hangin ang tanaw ni mo na, ala na, dugman ako nisa. Una na mo, no? Nga na, Oh, muna tinawad na lab. nagbigla ka na ng may Piki guma. din yung mga kay Louie naman. Ang hangin, Agaan ko na. Sakita sa dugay na tabay. ang hangin, butbuton man ka. Kanang Oh. main lang gani Sa ka. kaduga dyan ng away-away ni mo, wakang away-away dyan, kaduga dyan, aluay ko ni mo, Ang nainggap bato ka. na kayo ng bati ng Louie. Kana yung kinorder lang din. Kanang mo lang. Kanang madmayar ba? O kana. Nga na, di ba? Wapa. Huwag mo na-admire ni mo, kaya imo mo kung binuwangan. Dili na yung pamutbok ni mo ang bukas. Louie, muna yung mga Na diskarte. imo kong tiksmiton. Diya ka ba natas bayan? Diskarte ni Louie. Mo na imo ang pagigog madari na binuang. Mo ni dako binuang. Di balos, di balos! Di balos, kaluoy yung tuya ako, binuang ko. Si Bay daw. Nakitag butas. Binuang ko yung magigugma. Agiya, kaluoy yung ako, binuang. Bright ka na. Vlogger din ka. Kaingon ka mo kabantay ha. Agiya, magigugma na ko, binuang. Galing. Ang galing, ang galing-galing. Ito, nasa dito yung pagigog. Agiya, anong kaluoy man? Dito binuang. Mas lamay pag kaluoy ka sa binuang. Luya ba? Punta mo na doon eh.
Anong hindi na namayo? Ano, takpan ka no. Takpan. Gimong pagigugma na rin na, binuang ka. Kita ang tiyan yun. Hindi na, gimong pagigugma na rin na, binuang ka. Sa day mo na nakita ato mo. Sabay. Kinag-boarding Kinsay, house oh. ko na dyan sabay. Kinsay una nagpuyo dito, ikaw si Ako. Papa. Ako. Ikaw din, si Papa. Nagkuhan si Papa dito, nag-boarding house. Muna gingon, Kwarto. pinagtagpo, tinaghana pa. Katay mga gibuhat, binuang man to. Nahin mo na namin doon. Alagang tinagwalita. Iya ka lo, iya ko binuwag. Anda? Binuwag? Binuang mo siguro, sunday na. Balon ni mo. Mabot ka, di person ni mga na, sinundan mo ka. Ang kanak ko dahil, G person. Person, isos mo nga, sinundan mo ka, di person. Ikaw lagi. Siyempre sa karugasan ng pangaway ni mo, hakang panungo na konsensya naman ko. Okay, di mo ko inanang pagkatawa Naapay ka lo, oy. Naapay Gigi mo na ni mo sa una. Si Mama. Hindi mo nakikita. Ang memory sa Facebook. Gigi mo na ba? Ano, wala na. Magawa pa nang sa una. Dun, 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 dun. Yan ba? Ang sang year na, gitanawan sang year. 6 years ago, 6 years ago. 2016. 2016, memories, malaban for sight ka na. Ano man kami nun, hindi mo pa mang ipaagig, binuang na Ulo, dyan. bayok paraan mo na. Di nalaban for sight, Binuwag na. buwang na. Nga na yung bilis na ginagawa. Iya dyan tapunan ng iya na kaluoyo. Yung kaluoy kayo dyan tapunan ng kabuang. Suportado din mo marubidi sa una mo. Sila natiro, may manay close. Munay nakaangin. Grabe na ba? Nagmahay pa kang close sila mga Nagbahay pa siya nung nagkangin. Nagit may nagagawas na ganyan mga tinawag mo. Tingnan, bitaw. Mga sati. Bitaw day, panood mo ni John John Sini. Tapos binuwang rin mo. Buwang man eh. Ano na ba? Yan tapunan ng kaluoy. Yan mga yabay ng gwapo. Panis. Maro ka ba? Isa. Baka mangligligaw na dito sa bus. Wala nakutagdak eh. Oh. Magbay na siya bisa di pa Oh, uyab. panis, di ba? Ibangan ka na ko. Huwag mo kong malitin. Hayag, hindi tayo. Mali mo ang bugma, binuang dyan. Pero na tawag din mo na ito. Wala ko ni mo binuang eh. Teknik na. Nagipatauyab. Dani mo kung Di mo to binuang ma. Teknik. Di mo to binuang ma. Kaya Teknik. tawag na diskarte. Oo, nga. Discarding binuang parehas. Dili ay. Ang kalaso ka kung din ang ligaw na nga taga Sikihuro, taga Negros. Panis ah. Kung Wala na sila sa ganito. Oh. kung binuang Dito na sila, oh. Dito ko. kung binuang gusto mo dapat gud tulong mo kabukgi nga to ni Papa. Uy, turo, oy. Sige panguyaban ko na siya. Tapos sige panguyaban dito sa shop. Doha ka buhok. Oh, ayun na. Tulungan na yun. Manaw din siya binuwang. Sa araw na ka nakapokus. Di makasahaw nakapokus. Naman kumangkailayin Ay, Diyos, kayo mo yung tabunan ng kanang kaluoy. Kayo mo nang ipagdiinan ka rin ng ginawa. Wag. Maglis na loy. Kung natipilit, nahigog man naman ko. Naklik. Ganun si ko na. Pag igugma ginagawa, tinatanay yun. Yan ito, buhol na way kuan-kuan. May dagang mga istorya. Ha? Ano pag-igugma di? Bangun ka? Daraw ako na yung money mo. Haday kang pa ba nun? Hindi gitu, palupig ko. Ang kita-kita group siya. Haday kang pa ba nun? Bolo ako may money mo. Kaluoy man to. Pag-haday ka, gana ko ka may gugma. Kaluoy gyapon. Nagsugod ang pag-igugma sa kaluoy. Asa lagi? Ay, Nagsugod lagi na. ang pag-igugma sa pagkaluoy. Ano di mga makadawat? Kinang yun man. Pwede ba talaga? Kuan man na ma-attraction. Unang kita pa lang nimo. Sweet Ako, ako na pagkita na ko nimo kini. Mo na ko masaw. Ang hindi mo na kung binuangan. Dili na binuha ko. Teknik to na ko para makasod ko sa imong kinabuhi. Kaya na lang pang-away-away ni mag-istorya mga di maajo. Naluoy naman ko nimo, nagmahay naman ko sa hangi pang buhat nga kang giingato. Kato ko bi. Puti bingon bi teknik. Paraan ba? Makasod. Kikon mo naman kada talikos nimo man na may hurimos. Hindi ka to ba mo? Magabigal ta. Nagmahay na ko. Naghakang lang taon dito sa gikagihinot tas dito. Uy mo tong gitojo. Nga maginap. Ginoktok ba mo? Oo, uy mo tong gitojo nga. Maginap-kinap ka dito sa nga tubangan. Aron makonsensya ko. Sige pangaway nimo. Sabay sa Teknik to na ko. Oh, nawa.
Kanawa, kabuan gud nang imo. Tikdik to. Oh, katong ning labay tas basketballan nga di hagang crush, di hagang manggiligaw. Ano imo man kung giagbasan kalit nga di man ka Tikdik to. nag-boyfriend. Para ko tikdik. Para. Discourage ba? Discourage ba? Wag di man kagalit lagi. Jesus. Mahina talaga di. Ana guys, naman na nahagkuan guys. Hugas sa kanang kapajas. Kamutan na ni si Jao kuan asin. Diyan guys, manatang isagol, itlog. Diyan ahos o kanang sibuyas. O harina. Manatang isagol dani. Diyan guys, at nga kuskuso ning sibuyas kay rong mapino pud siya. O kaning ahos pud, kuskuson pud nato. Diyan guys, wala na hudtag kuskus sa kanang ahos to murag daghan ra. Basig masubraan ra pud ba. Dito na ni siyang sagulon. Diyan ato nang isagol lag itlog. Diyan timplahan na to kuan guys, bitsin. Diyan butangan na to og paminta. Mura itong itimpla guys, asin, bitsin, paminta, itlog o kanang harina. Diyan ay nagkuring-kuring sa taas guys, doon na nagsaba-saba kay si Junjun na si Jackie trabaho dito sa kanang taas sa Picas Parto. At nang isunod ang kuan guys, harina. Pero pwede na po siyang ipangsagol ng tanan guys, ag harina, ag itlog, ag paminta, ag timpla. Kanang magdali ba? Pwede na ipang mix-mix na tanan karong madali. Ato sa siyang i-mix ug maadyo guys, kanang ma-mix na di siyang taman, kanang masagol na jud taman tung ato ang ipangsagol ba. Diya, nagumandani. Ito na siyang prituhon. Diya, excited na po kadyo guys kay first time ni nang gibuhat ron. First time pa ni nang matilawan guys. Tapos ninigiyan kay katong dito si Jay Ilacati Ruben, nagluto ko no sila gingani. Ara ko nung lamig mo nang sa kong gipaluto. Diyan guys, ato na nga prituhon. Seti na kadyo ko mutilaw na ni guys. Kaya first time ni nang tilawan karon ni nga hang giluto. Kaya dari man to sa ati, gani kahangad masijas ka na kapajas. No to ni nga lami kuno tortahon mo nang nag-try food ko guys. At nga na to guys nagkaluto. Diyan ay naluto guys. At ang tilawan naging masigyan o ka na sausawan nga sukaw na sibuyas dahon. Nami man gyud. Nami siya guys, i-try ninyo. Pang sudan guys. Pwede siya sudan, pwede na pa siya gi-snack. Ano ka? Alang. Ay alang hinit diyan. Lamig siya. Lamig dyan guys, i-try ninyo guys. First time pa po nila mag-imog ingani, sa tirubi nagtudlo na ho. Lamig. Sakad-sakad. Parang pa ko katry nga, pwede dahil itorta ang kapajas. Una po ko'y bagong favorite. Lamig. Nahurot na. Wala wapay naluto. Kaya tanang naluto, nahurot. Hindi, ganahan yung kuma. Nagbuyag. Nagdago. Ang naluto, naan na mo kaon. Wala na. Napay prituhon nun. Kaya dyan dyan yung mama, wapay sila katilaw. Naanam naman ni yan ang kaon. Kalamig man. Aman guys, suwain ninyo guys. Lamig dyan kaya nagnaluto na anam. Pero napidahang prituhunon. Guys. Ini ang buyag. Nahurot na kanimo unang lunod. Kaduang lunod na to ma.
Nakadunglunod na ito.